Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Ang pagtuo sa secret rapture nagtudlo nga ang matinumanong Kristohanon kalit lang mahanaw umawala sa yuta sa dili pa umaabot nga panahon sa tribulation o kasakitan samtang ang kalibutan nagapadayon sa normal nga kahimtang sulod sa pipila ka panahon human niana. Kini nga pagtuo popular sa daghang evangelical nga mga pundok og mikaila pinaagi sa mga libro o mga pelikula sama sa Left Behind. Biblical ba kini nga pagtulunan? Ang Biblia nagtudlo sa lahi nga kamatuoran kay ang pag-anhi ni Kristo makita, madungog, mahimayaon, nahibal-an sa tanan, giubanan sa pagkabanhaw sa mga matarong nga patay. Ang Biblia naghulagway sa pagbalik ni Kristo isip usa ka publikong panghitabo. Dili usa ka tinago o sekreto nga pagkawala. Ang mga tudling sa Biblia nga mobatok sa usa ka sekreto nga pagkabanhaw mao ang mosunod. Una, si Hesus mobalik nga makita. Ang tanang mata makakita, pinadayag 1:7. Kini nga bersikulo nag-ingon nga ang pag-anhi ni Kristo dili mahimong sekreto kay ang matag mata makakita kaniya. Ikaduha, si Hesus mianhi uban sa kusog nga mga panghitabo. Kay ang Ginoo mismo manaog gikan sa langit, uban ang pagsinggit, uban ang tingog sa arkanghel, ug uban ang trumpeta sa Dios. 1 Tesalonica 4:16-17. Kini nga bersikulo naghulagway sa usa ka singgit, trumpeta, pagkabanhaw nga ang mga magtutuo gisakmit aron sa pagsugat kang Hesus. Ikatulo, nakita usab sa mga dautan ang iyang pag-abot. Ang tanang tribo sa yuta makakita sa iyang pagbalik. Mateo 24:30. Kini nagasulti nga ang tibuok kalibutan nagsaksi sa pagbalik ni Kristo. Diin gikan ang ideya sa secret rapture. Daghang mga historians nakamatikod nga ang modernong pre-tribulation secret rapture nga nagtudlo og nahimong popular sa 1800s pinaagi sa pagtulunan ni John Nelson Darby og sa ulahi pinaagi sa dispensational theology. Unsaon nato pagpatin-aw o paghubad sa Mateo 24:40 hangtod 41. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Masabtan kini nato sa historya sa lunop ni Noe. Kadtong gikuha sa paghukom, gilaglag sa baha, samtang si Noe nga nahibilin nabuhi. Naa sa pagsabot ang susi sa kamatuoran, kay ang yawa andam magpasalaag sa wala nagatuon. Maulang kini ang atong mubo nga pamalandong karong adlaw. Ayaw kalimot sa pag-like, pag-comment, pag-follow o pag-share. Kita ta sa sunod na pod nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.